So okay mga higala, padayon ta sa atong pagtuon sa ikaduhang yugto sa atong programa Pamalandong sa Pulong sa Dios. Ang tema na atong pagkatunan karon, pagtubo diha sa grasya. Naay mga pangutana na kinahanglan matagaan o katubagan. Ato ning ipasaysay o ipatubag kang Father Jory Ropeta ang pipila ka mga pangutana. Sa makausap pa, may buntag ka natong tanan, no? Nining kabuntagon, ninot kayo ang atong topic, pagtubo diya sa grasya. So, ang putana, mga kigala, unsa man ang nag-isarang paagi, aron atong madaog, ingon nga, usa ka makasala, ang atong kaugalingon. Atong timanan mahigala nga, ang usa ka tawo na luwas pinagi sa grasya. So, kung wala ang grasya mahigala, wala sa tay kaluwasan. So, kung pinasikan lang yun sa atong kaugalingon nga binuhatan, dili kita maluwas. O ingon man sab, ang atong kaluwasan, diha lang gyud sa grasya sa atong Ginoong Hesus. So ang pagtubo sa grasya mahigala no, giingon ri sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 16, apan ako magaingon, panagawi kamo diha sa espiritu. Ang sinulat ni Apostol Pablo, tin-aw kayo nga nagpahayag nga kinahanglan magaginawi kita diha sa espiritu. Ug ayaw ninyo pagtumana ang pangibog sa unod. So atong masayran mahigala nga diri sa kalibutan, usa sa mga struggle sa tao mao gyud ang pangibog sa unod. Nganuman sa atong pagkatawhanon mahigala, humok kita madala. Atong makita nga daghang mga pamilya karon nangabungkag tungod kay kuan man sila mahigala, nagpadala sa pangibog sa unod. Mao bitaw nga kinahanglan nato nga sa diha nga gidawat ato si Kristo Hesus nga mao ang grasya, kinahanglan motubo ta diha kaniya pinagi sa espiritu. So mao ni mga higala, ang giingon diri sa Galacia 5:16 nga kinahanglan gayud nga motubo kita, managawi kita diha sa espiritu. O kinahanglan ginato nga pangayoon nato sa Ginoo nga makabaton kita og Espiritu Santo aron mga higala ato sab, no? Kana bitawng ang mga struggles nato ato kining madaog, kay kung sa atong kaugalingon lang gyud dili kita pwede nga makadaog nini. So tinaw kayo ang tubag, ang pagtubo di ay diha sa grasya mao ang paggawi sa espiritu. So tugutan nato nga ang espiritu mubuhat sa ato para ang pangibog unod ay mapugnan. So kana di ay ang usa ka ang nakita mo tubo diha sa grasya kung ang espiritu na ang atong tugutan nga mugawi sa ato o mugamit sa ato. So, sunod, unsang mahitabo kanato sa dihang magalakaw kita diha sa espiritu. Kay ingon man didto, ang espiritu mo'y mo control sa ato. Tugutan nato na ang espiritu mosulod sa ato. Sumutubo ta diha sa grasya. Karon sa may mahitabo nato kung diha magalakaw na kita sa espiritu. Sumuna ang pangutana Evangelist Joropeta at kinahanglan nato matubag. Unsa may tabo kanato sa diha nga magalakaw kita diha sa espiritu. So klaro kay may galano nga gaauhag ang sinulat ni Apostol Pablo nga kinahanglan magalakaw kita sa espiritu. Ang may tabo sa katawo mahigala kung maglakaw siya diha sa espiritu mao kini. Diri sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 ngadto sa 25 nagaingon, kun na mo kay gugma, dili na ka manlupig. Kun na mo kay gugma, kay balo sa ka mukuan mo paubos kalipay. So mo ni may gala kanang kalipay nga timos nga kalipay, kalinaw sa pangunahuna, kalinaw sa panimalay, pailob. So doon na si kay pailob may gala, no? Sa diha nga pangiyon mo sa Ginoo makabaton kag pailob pagka mapuanguron. So mao sa ni usa may gala pagka maayo. So mao ni may gala ang bunga sa espiritu. So ang mahitabo di ay dere sumala sa tubag sa atong igsuon Evangelist Joropeta, ang mahimo di ay resulta kung kita diha nas paglakaw sa espiritu. Ang bunga sa espiritu mao day ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapuanguron, kaayo, pagkamatinumanon, kaaghop o pagpugong sa kaugalingon. So mao day na ang step na kita kanunay padayon na nagtubo diha sa grasya. Kay ang bunga di ay sa espiritu
mao ang pagbuhat sa maayo, buhat sa kabubuton sa Ginoo. Salamat kay Tubag Evangelist Joe Ropeta. Aduna pay pangutana dire, kinsang maghatag kanato og matuod nga kinabuhi. So akong ihatag kang Evangelist Joe Ropeta ang iyang tubag pinaagi sa nakasulat sa balang kasulatan. Ang nagahatag kanato og matuod nga kinabuhi atong masayran migalano nga sa Juan 14:6 si Jesus mao ang kamatuoran ang dalang kinabuhi. Sa diha nga nikayab na si Kristo dito sa langit doon na say gisaad. So kining gisaad mahigala mao kini ang espiritu. No, ang espiritu mo comfort kanato. Ang espiritu mo mohatag nato gahom. Ang espiritu kung maginawi kita diha sa espiritu mao kani mutabang kanato ilabi na gyud sa mga kaibog sa unod. No, gali ang Juan 6:63 tagaingon, ang nagahatag og kinabuhi mao ang espiritu. Ang unod walay kapuslanan. Subot pasabot may gala. Kinahanglan ginato ang espiritu sa Ginoo. Kung magsaligan ta sa atong unod, wala kini kapuslanan. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, kini espiritu og kinabuhi. So mo ni siya ang giingon ni Ginoong Hesus nga ang iyang mga pulong nga gisulti kanato ang iyang espiritu ug naghatag usab og kinabuhi. So mao ni ang tubag Brother Jory. Ang espiritu importante ni siya, no? Sama ni siya sa lawas, kung wala espiritu patay gyud na siya mga igala. So ang espiritu maghahatag og kinabuhi diri sa ato. Kay ngano man ang atong lawas patay, walay kapuslanan. So ang pulong na akong gisulti kaninyo ingon pa sa balang kasulatan, ingon ang Ginoong Hesukristo, ang ako na kaninyo kini espiritu o kinabuhi. So padayon, unsa nga pagbag-o ang mahitabo sa atong kinabuhi sa diha kita magalakaw diha sa espiritu sama sa atong gibasa ganina na makabuhatag maayo, makaigugma ta. So padayon, unsa man ang pagbag-o o makita diri sa ato kung mulakaw ta diha sa espiritu. So akong ihatag ang pagtubag kay Evangelist Joe Ropeta. So tinuod ni may galangon no nga doon gyud dako nga kabaguhan nga may tabo kung kita magalakaw diha sa espiritu. Aton timan na may gala nga ang sinulat ni Apostol Pablo diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 17-18 nagaingon, karon ang Ginoo maong espiritu. So ato masira may Ginoo mga higala no nga espiritu ang Ginoo ug diin gani ang espiritu sa Ginoo ana usab ang kagawasan. So sa diha nga mga tag espiritu sa Ginoo, Espiritu Santo, gipadala kanato may gala makabaton kita kagawasan o kitang tanan uban sa naong nga dili tinaptan sa pagpanumbalik kita sa kasanag sa Ginoo. So mo na may gala no kung lakaw kita sa espiritu, magasunod kita sa iyang kabubuton, adunay kasanag diha sa Ginoo. Ginausab kita ngadto sa pagkasama sa pagnagway gikan sa kasanag. Subot pasabot may gala. Kung atong mabatnan ang espiritu sa Ginoo, iyang usbon ang atong kinabuhi, no? Gihantod sa pagkasanag sa panagway gikan no ngadto sa Ginoo. So mo ni giingon, maingon nga kini nagagikan man sa Ginoo, mga mao ang espiritu. So klaro kay may gala nga sa diha nga atong mabatnan ang espiritu sa Ginoo, ang Espiritu Santo aduna gyud dakong kabaguhan sa atong kinabuhi. Masusama ta kaniya sama sa iyang mga kinaiya og ingon usab adunay kasanag sa atong panagway. So tinaw kaayo na ang kung aduna di ay tay espiritu sa Ginoo, adunay kagawasan, tapos dili na kita tinaptapan. So ang atong pagsabot kanang abli na ang atong unahuna, no, makasabot na ta pagkahuman ang kasanag sa Ginoo makitaan sa atong naong. So naagyoy gitawag nga kausaban sa atong kinabuhi kay ngano man nagtubo man ta diha sa grasya sa Ginoo. So mo na siya makabaton ta og kagawasan, dili ta magpugong sa mga tao. Padayon, unsa ang kinahanglanon nga kasinatian sa pagkabalaan. So kung ikaw magatubo sa grasya, unsang kinahanglanon nga kasinatian nga sa pagkabalaan. So ako ihatag ang pagbasa gikan sa balaan nga kasulatan
kang Brother Jory Ropeta. Salamat, Evangelist Nunez. Ang kanimang kong pagkabalaan, mga higala, kinahanglan ni sa usa ka tawo nga giluwas ni Kristo. Atong hinungdan, mga higala, no, nga sa atong previous nga mga topic, nagstorya may tungod sa pagkamatarong. So, ang tao mamatarong sa diha nga iyang dawaton si Kristo. Mamatarong ang tao, mga higala, sa diha nga iyang biyaan iyang masala. Mamatarong ang tao sa diha nga dawat sa santos ka bautismo. Unya, ang kaluwasan sa tao, migala, dili lang diha taman sa gitawag og pagkamatarong. So, dunay gitawag higala ay kaduha nga gitawag og ang pagkinabuhi og balaan or gitawag sa sanctification process. Ato timanan higala no nga dili po na to mabatnan ang kining pagkabalaan makasinati ta nin pagkabalaan sa diha nga dili nato dawaton si Ginoong Hesus. So dili po usab ang tao pwede mo diretso sa gitawag og glorification process kung dili siya muagi sa pagkabalaan. So ang kaning pagkinabuhi nga balaan, mga higala, mao kini ang atong paghigugma sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini mga higala ang pagsunod sa iyang masugo. Ang pagkinabuhing balaan mausab kini ang gitawag og pagtubo diha sa grasya sa Ginoo. Mutubo ang usa ka tawo diha sa grasya sa Ginoo, mga higala, kung magkinabuhi isang balaan. Sa unsa man paagi nga ang tawo magkinabuhing balaan, magkinabuhi isang balaan, mga higala, sa diha nga ang iyang sundon mauna ang mga sugo sa Ginoo. Sumala pa sa Galacia 2:20, dili na kita ang kinabuhi sa atong kaugalingon kundi ang Ginoo na. So sa diha, may gala, gipasaylo na kita sa atong masala diha sa Ginoo, magkinabuhi kita uyon sa kabuton sa Ginoo. Ang Hebrewhanon kapitulo 12 bersikulo 14 nag-ingon, paglimbasugi ang pagdinaitay uban sa tanang tao ug ang pagkabinalaan nga kon wala kini walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Sa gani, mga higala, kung dili kita magkinabuhi nga balaan, dili usab kita makakita sa Ginoo. Ang pagkakita sa Ginoo, mga higala, mao ra gito ang tao nga nagkinabuhi og balaan. Nagkinabuhi og balaan, buta sabot nahigugma ka sa Ginoo. Nganong nisunod ka sa sugo sa Ginoo tungod kay nahigugma ka. Mao ni, mga higala. Unya, diri usab sa SDA Bible Commentary, Revised Edition, page 979, nag-ingon usab diri, ang pagkabalaan usa ka terminolohiya sa teolohiya nga nagkahulugan og ang kahimtang og proseso sa pagpalahi. So, pasabot, migala, na kinabuhi kag balaan, lahi na ka sa kanhin nimo nga daan nga kinabuhi. No, panalitan, himoon nga balaan. So, mo ni siya. So, mo ni migala, no, pwede sab niyo migala kung doon na mo'y mga internet ya, inyong ma-search dito sa title niya, Sanctification, the SDA Bible Commentary. Akong balikon ang page, migala, page 979, Revised Edition. Okay, ang paglambo o pagtubo diha sa grasya, mga higala, panlimbasugan gyud nato ang pakigdinaitay sa uban sa tanang tao ug ang pagkabalaan. So ang pagtubo diha sa grasya, mga higala, atong paningkamutan na adunay kitay pakigdinaitay sa sa tanang tao, dili sa pipila ka tao kundi sa tanang tao gyud. Buot pa sa buot pagingon tanan, wa tay gipili, no? Mapobre madato unsa pa na diha iyang kabutang makipagdinaitay tas tanang tao ug uban sa pagkabinalaan, kay kung wala kana walay bisan kinsa makita sa Ginoo. Oh. Unsaon man na nimong nagbalaan-balaan ta sa atong kagalingon tapos dili ta managad sa atong sikataw, wala tay pakialam sa ila. So unsa kuno ang taong nagatubo diha sa grasya, manlimbasog yun sa pagpakigdait sa tanang tao o sa pagkabalaan. Kay kung wala ka na, wala gyoy makakita. So na gitawag na sanctification process, no? Lifetime na siya. Dili na karong adlaw lang o sunod semana, sunod tuig, kundi lifetime process na siya. Dili lang na mabuutan lang ta kadiyot, no? Mabuutan ta kay naghantay kwarta ron. Pag wala tay kwarta, wala na. So, unsa pa ang mga mabasa sa balang kasulatan pinagis sa pagtubo sa grasya? Napay
pangutana diri, kinsa ang nagabuhat sa pagkabalaan sa atong kinabuhi? Kay ingon man dito ganina na walay makakita sa Ginoo kung dili ta binalaan. Subot pasabot ang makakita ra day sa Ginoo kanang gibalaan na o nabalaan. O daghan may klase ang pagkakita sa Ginoo. So dire, mahigala, akong ihatag ang higayon sa pagsaysay o pagbasa kang Evangelist Jory Rupeta. Salamat Evangelist Tunyes. Karon may gala no? Doon na mga ubang mga tao mingon nga sila ray matarong. Doon na sa ubang tao mingon nga sila'y balaan tungod kay nagsunod sa kabuton sa Ginoo. Pero ang libro sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 2 klaro ug tin-aw kayo mahigala nga giingon diri nga gipili sumala sa nahibaluan ng daan sa Dios nga amahan o gibalaan sa espiritu aron mahimong masinugtanon kang Hesukristo og masabligan sa iyang dugo. Subot pasabot mahigala nga sumala no gipili gyud di ay sa Dios ang amahan na gyud. Ang Dios mooy mubalaan sa kinabuhi sa tao. Kita may gala no as a response to His grace mao ni may gala nga kuang kita nga kinahanglan mutubo ta sa grasya as a response to His grace. Kinahanglan musunod ta sa sugo sa Ginoo. So mo ni may gala no ang pagsunod sa sugo sa Ginoo, ang pagsunod sa kabuton sa Ginoo, ang pagtubo di sa grasya sa Ginoo may gala maura ni may gala no nga dili aron kita maluwas kundi kay kita naluwas na. Ang pagtubo di sa grasya sa may gala, ang pagsunod sa kabuton sa Ginoo, nagpaila lang may gala nga atong giila ang atong Dios nga mao ang atong Ginoo ug ang atong manluwas. Ato lang timan-an may gala sa atong kinabuhi nga kinahanglan nga atong itugyan ang atong kaugalingon diya sa Ginoo. Ang Isaiah 64:6 nag-ingon nga kung mag-iskot ta sa atong pagkamatarong sa mata sa Ginoo mahigala no sama kini usa ka hugaw nga trapo. Doon na sa gingon sa Biblia kung dili mulabaw ang imong pagkamatarong sa mga Parisiyo sa mga Parisiyo o mga Sadusiyo dili kita makasulod sa gingharian sa langit. So mo ni mahigala no sa pagsunod sa masugo sa Ginoo sa atong kaugalingon kung di na to dawaton ng Dios dili kita magkinabuhi ug mutubo diya sa grasya. So muna siya, ang tubag nindot kayo na ang pagkabalaan sa kinabuhi pinaagi gyud na sa balang espiritu. Kay kung walang balang espiritu, dili ta mahimong masinugtanon. So kita mabalaan ang atong kinabuhi pinaagi ra gihapon na sa balang espiritu na nagdikta sa ato na mahimo kitang masinugtanon sa Diyos o kang Hesukristo. Kaya nga naman, na sabligan ta sa iyang dugo. Ug pasabot kauban ta sa gipalit sa Ginoo. So, unsa pa nga mga pangutana na kinahanglan matubag? Mao ni, diha sa kasinatian sa pagkabalaan, unsang pamatasan ang gikinahanglan padulong ngadto sa kamaturan. So kini nagisgot og batasan no na batasan o kasinatian sa pagkabalaan. So ganina atong gibasa ganina na ang pagkabalaan di ay once na ang espiritu mubuhat sa ato na mahimot ang masinugtanon. So akong ipatubag kang Evangelist Jory Rupeta na unsa man na siyang mga kasinatian sa pagkabalaan na makita na ngadto na gid tas kamatuoran, maglihok na ta pinagis kamatuoran. Ako yatag ang higayon kay Brother Jory Rupeta. So klaro kay mahigala no sa diha di ay nga ang tao gibalaan na sa Ginoo. Imong masubobserbaran ang usa ka tawo mahigala no nga naagnya kamaturan kay ngano man sa diha nga ang tawo nga nagasultis kamaturan imong makita nga kuan bitaw lahi bitaw ang iyang pagkatao. Gani ang ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 13 nagaingon apan kinahanglan gayud nga sa kanunay kami magahatag og pagpasalamat ngadto sa Dios tungod kaninyo. Subot pasabot may gala sa diha nga taon na kasinati sa pagkabalaan mahimo siyang mapasalamaton. Mapasalamaton siya sa mga butang mga higala mamaayo man kini or madili maayo nga maabot siyang kinabuhi. Ingon ani ang kinayas sa katawo mga higala. No, ingon sab diri nga mga igsoon nga hinigugma sa Ginoo kay sukad pa sa sinugdan kamo gipili sa Dios
aron mga luwas pagkanindot mahigala. Nindot so kayo kay ngano man ang Dios di ay mooy nagpili kanato aron kita iyang luwason. Gingon sa diri mahigala kay sukad pa sa sinugdan gipili kita sa Dios aron mga luwas pinaagi sa pagbalaan kaninyo sa espiritu o sa inyong pagtuo sa kamatuoran. Sa mo ni mahigala no? Ang ang tao nga gibalaan di ay dunay gitawag pagtuo sa kamatuoran. Ang pautana, unsa man ni kamatuoran? Ang kamatuoran mahitungod ni Ginoong Hesus. Ngano man tungod kay ang kamatuoran ni Ginoong Hesus mao kini mahigala ang grasya sa Ginoo. Sa diha nga gihatag sa Dios ang iyang grasya, kinahanglan mahigala nga mutubo puta diha siyang grasya. So mo ni ang giingon ri sa kaduhang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 13, Brother Jor. So, mao gyud na ang pagtubo diha sa grasya. So, ang grasya dili nato pwede gamiton na kita magpakasala, no? Kaya ang grasya naa na ihatag yun na siya sa Ginoo. So karon, ang dugang pa nga mga pangutana giingon dire unsang sugua ang nagpakita nga ang pagkabalaan usa ka makanunayon nga buhat kanabang dili karon ra, ugma ra, semana ra o sunod buwan ra o tuig. Kumbaga kanunay, no? So akong ihatag ang pagbasa og tubag sa atong kauban Evangelist Jory Opeta. Sakto to giingon nimo Evangelist Nunez no nga ang pagkinabuhi og balaan lifetime siya no makanunayon kay ngano mo mahigala bisan pa man dito sa langit or sa bag-ong yuta o bag-ong langit nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato ang tao mahigala magkinabuhi og balaan subot pasabot mahigala nga ang pagkinabuhing balaan ari diri di magsugod diri sa yuta. No, gingon sa dito nga ang tao kung dili magkinabuhing balaan dili sa makasulod sa kingharian sa langit. Gani ang ikaduhang Pedro bersikulo 3 bersikulo 18 nagaingon apan kinahanglan managtubo hinuon kamo sa grasya o sa gingon mahigala kinahanglan mutubo kita diha sa grasya o sa kahibalo sa atong Ginoo og manluluwas nga si Hesukristo. So unsa man ni mahigala, unsa may kahibalo sa atong Ginoo ug manluwas kay Hesukristo, ilabi na mahigala ang iyang mga binuhatan sa diripas kalibutan si Ginoong Hesus. Unsa man gyud ang mga kinaiyan ni Ginoong Hesus. Atong timan-an mahigala nga sa diripas si Ginoong Hesus sa kalibutan nahimo siyang magsinugtanon sa Ginoo o usab mahigala nagsunod siya sa kabuton sa iyang amahan ug ingon usab mahigala nisulod siya sa sinaguga sa adlaw papahulay. O ang Pilipos, Kapitulo 3, versikulo 13 o 14, nag-ingon usab, mga igsoon, wala ako mag-isip nga kini, nahimo ko nga akong kaugalingon. Hinoon, usa ka butang akong ginabuhat mao kini. Sa ginakalimtan ko ang nagapangagi, o sa nagadasdas ako paingon. Ana sa unahan, ako nagapadayon, paingon sa dauganan. Mao kini mahigala ang saysay ni Apostol Pablo day sa diha mahigala no niabot kaniya ang mga pagsulay sa kinabuhi, niabot kaniya mahigala ang mga panglutos. Unsay giingon mahigala sa diha nga nagpadayon siya paingon di ay siya sa kadaugan. Buot pasabot mahigala kadaugan gyud di ay nato, kadaugan kung sa diha nga mutubo kita sa grasya, kadaugan sa nga mosunod kita sa masugo sa Ginoo. Ingon ri ngadto sa ganti nga mao ang langit nung pagtawag. Ganti di mahigala nindot kayo. Gitawag kita dito sa langit. Kauban nato ang Dios, no? Uban kang Ginoong Hesus. So nindot kay mahigala ang giingon. Ilabi na gyud sa kasinatian ni Apostol Pablo sa diha mahigala na kinabuhi siya og balaan nga wala gid niya igsapayan ang mga pagsulay sa kinabuhi. Bisan sa mga pagsulay, nitubo gyud hinuon siya diha sa grasya sa Dios. So, usa sa mga timaan na kita nagatubo diha sa grasya, sumala pa sa mabasa, nagisulat ni Apostol Pablo, na ingon diri gikalimtan niya ang mga nangagi na.
So usa di ay na dili ta motubo sa grasya sa Ginoo kanang dili ta kalimot sa mga negatibo nga mga butang. Ang taong nagatubo diya sa grasya, sa gingon, ginakalimtan na niya ang mga butang nangagi na o nagpadayon siya sa pagbakta sa unahan o gingon dire nagapadayon siya sa kadaugan. So gusto gyud niya na makadaog gyud siya sa iyang mga lumba sa dagan sa pagkinabuhi nga balaan ngadto sa ganti sa langitong pagtawag sa Dios nato sa Dios ang Kristo. So nindot kayo ang pagtubo sa grasya, mahimot ang masinugtanon, mubunga ang espiritu. Ang espiritu tugutan nato na mubuhat sa ato. So muna siyang paglambo sa pagtubo sa grasya. O uban pa nakinahanglan makalimtan gid nimo ang mga butang o mga hitabo na mga negatibo sa imong kinabuhi kay mao man to ang makalangan, mao to ang hinungdan na dili ta motubos grasya. Unsang kinabuhi ang atong ikinabuhi sa diha nga kita nagalakaw diha sa espiritu. So sama sa gingon ganina, no? Mo reflect yun na siya sa atong karakter o ang espiritu magbuhat sa ato. Ang espiritu, ang bunga sa espiritu, gugma, kaluoy, maay pagkamaayo. So, diskutan dito. So, akong ihatag ang dugang pa na eksplanasyon na ang pagkinabuhi sa taong nagalakaw sa espiritu. Ako ihatag kay Jory Ropeta ang panahon. Salamat, Brother Nunez. So, nindot kay mahigala no nga ang pagkinabuhi, ang pagtubo diya sa grasya, mao kini no ang sumbanan or gihatag gyud sa Ginoo nga kinahanglan ang matag usa kanato nga sa diha nga nakinabuhi kita, nagtubo kita sa grasya, ang Dios dunay gi-require kanato nga giingon ang Ginoo no nga sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 1 ug 2, busa magmaawaton kamo sa Dios. So atong sundon ang mga panig-ingnan sa atong Ginoo. Ingon nga mga anak nga pinalangga, so nindot kay mahigala diay nga kung sa diha nga atong sundon ang kinabuhi sa Ginoo, iyat ang giangkon nga mga anak nga pinalangga o giingon sab diri nga og paggawi kamo nga mahigugmaon ingon nga si Kristo nahigugma kanato ug alang kanato. Kinahanglan mahigala nga atong higugmaon dunay kinaiya nga mahigugmaon bisan pa man sa mga tao nga wala na higugma kanato, no? Bisan gani may gala sa si Ginoong Hesus nga kita dili ta ngayan nga kuan kito sa atong mga sala apan si Kristo nahigugma kanato ug alang kanato mitugyan sa iyang kaugalingon ingon nga mahumot nga halad inihaw ngadto sa Dios. So mao ni mahigala nga ang kinabuhi usab ni Ginoong Hesus iyang gipadayag diha sa espiritu. So nagalakaw siya usab sa ripa sa kalibutan ug sa himuon nato siyang panig-ingnan nga siya nahigugma usab kanato nya ang iyang kinabuhi wala say gipihig. Unya ang unang Juan kapitulo 1 bersikulo 7 nagaingon apan kung kita magalakaw diha sa kahayag. So nindot ay may galado nga kinahanglan pod maglakaw sa kahayag. Diin gikan nga kahayag gikan sa Biblia, kahayag gikan sa Ginoo. Maingon nga siya naas kahayag kinsa man ni may gala, ang Dios mao man kahayag. Nan kita may pakigambitay ang usag-usa. So kinahanglan may gala nga dunay pakigambitay sa usag-usa sa atong mga kasilinganan, sa atong mga higala, mga amigo, kinahanglan dunatan ining makinayaha. O ang dugo ni Hesus nga iyang anak nagahinlo kanatong tanan sa atong mga sala. So klaro kay may gala. So nindot kaayo ang mga panghimatod may tungod sa Biblia tungod no diha sa pagtubo sa grasya o alang sa dugang pangkasayuran o ingon man sa sumari ako kining ibalik ni Evangelist Jory Nunez. So muna ang atong pagtuon mga higala sa pagtubo diha sa grasya na ang pagtubo diha sa grasya kanang kadepende ta sa pag-espiritu.
na ang espiritu mubuhat sa kanato. Kaya ang espiritu, ang buhat sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailo, pagka mapawanguron, pagka maayo, pagka masinugdanon, kaaghop. So tanang maayong buhat bunga na sa balang espiritu. Agmo na ang sign na kita nagatubo sa grasya. Dili lang na mga higala, kundi ang pagtubo diha sa grasya mauna siya muhatag og kagawasan. O ang pagtubo sa grasya magtanggal sa taptap sa atong una-una, no? O ang pagtubo sa grasya mauna ang kasinag sa kahayag gikan sa Ginoo, sa dagway sa Ginoo. O libang pa ang pagtubo sa grasya adunay pakigdinaitay sa tanang tao. Adunay pagkabalaan kanang kanang kuan gyud, kanang ang sanctification gyud sa pagkinabuhi, no? Og ang uban pa nga gingon dire sa atong pagtuon kanina, aduna tay paghigugma sa atong igsuon, sa atong isigkatawo, sa atong silingan. Tungod na siya sa pagdikta sa balang espiritu. Nakita, padayon na nagatubo sa grasya ug sa pagkahibalo sa atong Ginoong Hesukristo na mao ang atong manluluwas. O gingon diha, ang pagtubos grasya dili kini makahimo sa atong kaugalingon. Kung atong kaugalingon lang mga higala, di gud ta kabuhat og maayo. Unsa ingon ni Apostol Pablo, ang tao di ay nga nagtubo diha sa grasya, iyang ginakalimtan ang mga butang na lalabay na og siya padayon na nagauswag sa unahan didto sa unahan nga makabaton og langitnon o kagtawag na kaluwasan. Ang pagtubo kang Kristo ay padayon nadtos unahan sumala sa pagtawag sa atong Ginoong Hesukristo. So mao na siya mga higala ang gitawag na pagtubo diha sa grasya na ang kahayag sa Ginoo maunay mulandag sa atong mga lagianan na kita adunay pakig inambitay sa ugsag usa paghigugma sa atong isigkatawo o ingon dire na pinaagi sa dugo sa Ginoo ang atong mga sala, ang atong hugaw ay pagahinluan sa tanan natong mga kahugawan. So mao na siya nga atong pagtuon may tungod sa pagtubo sa grasya mga higala. So sa dili pa nato kung tapuson pinaagis pag-ampo, so kung napaidugang ang atong kauban diri Evangelist Joe Repeta, akong ihatag ang panahon. So klaro kay may higala no nga ang pagtubo diya sa grasya mao kini ang pasikaranan sa atong gugma diya sa Ginoo. Ang tao may higala di sa motubo diya sa grasya kung wala say gugma sa Ginoo. So mo ni may gala nga kinahanglan gid nato nga mutubo diya sa grasya kay kung dili kita mutubo sa grasya may gala dili usab kita makaambit ni nang langitong pulian nga gusto sa Ginoo nga pabakasyonan nato o ingon man makabaton ta kinabuhi ng uli katapusan. Ato lang timanan may gala no nga kita dunay phases of salvation. Ang justification nahitabo na may gala sa diha nga atong dawaton ang atong Ginoong Hesus. Unya, di mao na siya ang sanctification process, mao kana ang pagtubo diha sa grasya sa Ginoo. Kay kung dili kita moagi anang duha ka steps may gala, dili kita makaabot sa langit. So nindot kaayo nga kami gaawhag sa matag usa kanato nga kinahanglan atong dawaton ang Ginoo ug ingon man ato siyang higugmaon aron kita inig padayag unya niya puhon may usa kita diha sa iyang gisaad nga yuta nga balaan og New Jerusalem. So daghang salamat mga higala og sa ngalan lang ni Evangelist John Binondo, GC Atuel og ni Jory Nunez kini yung ubos nga alagad Jory Rupita, magaingon kami nga daghan kayong salamat og amo sab kamong giimbitar sa sunod nga higayon. Dalaygon kayong Ginoo sa tanang panahon sa tanang higayon. Hangtod sa sunod nga higayon may gala, daghang salamat, God bless tanan. Alang sa atong pagtapos, magampo ta. Amahan nga labing balaan Ginoo ning taknaa sa kabuntagon, dako kay mo pasalamat. Ilabi na gyud sa pagkamaayo sa matag usa kanamo sa mga lektura nga mong nadunggan karon may tungod sa
pamalandong sa may panglawas ingon mo sa Ginoong Dios pagtubo diha sa grasya. Tuguti matag usa ka namo Ginoo nga motubo diha sa grasya. Tuguti matag usa ka namo Ginoong Dios nga among mabatnan ang gasa sa Espiritu Santo, ang paghigugma ilabi niyo Ginoo sa among isig kaingon. Dining kabuntagon usab samtang magapadayon kami sa among adlaw. Tuguti Ginoong Dios nga amo kang mahimaya. Kung sa gani imong mahuman karong adlaw, imong tanang dungog, pagdaig pasalamat o panalangin ni kami karong adlaw, proteksyon ni kami, pabuta kami sa dapit sa kapunon din Ginoo amo sang iuli ang tanang pagpasalamat kay kanimo og pagdaig. Salamat kay Ginoo sa tanan, salamat sa imong mensahe ni kabuntagon sa mga listeners usab nga padayon nga nagasunod sa programa o ingon man sa among Facebook followers nga sila Ginoo padayon usab nga maga-watch nini nga programa. Hinaot Ginoong Dios ikaw sab magapanalangin sa mga programa sa General Conference nga down to local churches Ginoong Dios. Salamat sa tanan kini tanan tugyan tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen.